pa may ati manuno ni lagi ka mo anak. Ay, naghila ko. Mama! Oo. Nag-ansa ka? Naglungag na Asa man? sa gasol. Sa gasol. Ay, wow! Gasol na, cha. Gasol na kay nakapalit naman mo o gasol. Wow, salamat sa Ginoo. Thank you to our sponsor. Salamat kaayo gyud sa Ginoo kay ihatag mo gyud siya kanato og Panalangin. gasol, panalangin. Yes. So ato sa tuhipuson ato ang kahoy dito para ugma Para na punta. ato na punta, balik na punta dito. Okay na. Lungag o. Oh, sige. Sige. Nya, magluto kag sudan. Magluto tag sudan nga kuan. Atong on-onon lang walay panakot-panakot. Alami, apa na may panakot-panakot. Ganahan day Suka kag lang. panakot-panakot. Oh, nindot lang po na. Suka rag asin. Ha? Lami mo po na ang walay panakot. Mm. Oh, ganong nagbulhot man ka nga dili naman na kahoy. Oh, Muawas Oh. man. oh. Ayaw pag-awas kay mabasa ang kuan gasol. Oh, kana. Oh, oh. Nya, babay na. Bye-bye. Pangalangga, talakyugi ko ninyo. Kung saan pagpahilak si mama. Dali na siyang mahilak. Ako mo, dali po kong mahilak. Pero, sige, atong tanon, kung asa siya nga part, makahilak tayo. Kung asa siya nga part, makahilak tayo. Ta, wait ka. Masa may kasulti ni mo nga nagluto, naglungag ka. Ayun, karon man ni Otto tayo nagkaluto. Nya nanay po'y sudan imong giluto. Ah, grabe lamia mo. Ay, daghang kami nakaon god. May ni kay ka mo luto gisaw. Binas. Ang say tawag? Dion-on. Oh, inununan. Nya, salamat kay isi tulungag, isi tuluto sudan na lang tani. Samot nag panahon sa panimbahon. Oo. No? Maliit kita. Malit ta sa kahoy-kahoy, no? Samot nagdugay ta kamata. Maog. Dupaha sa kong mama eh. Ay, salamat kay sa Ginoo kay gipagwapa ko. Unya ma kay Unsa man? kanana ang O inam tag kape. dili na ko. Hindi naman ka nga. Hindi ako may daghan ani. Unya unsa man imong ikasulti mga. Unsa man imong ikasulti nga madto man ta og kuan din. Interior. Matutag interior. Madto May ta interior kay sige ra mo padamguhon ni papa og ni Mama Edsel. Di mo adto ta kay mo mo kuan punta duha punta sa kuan. Ilahang lubong. Mo gani. Nya saon man na og kwaon ako ni kwaon ako sa Ginoo kasi kung padamguhon ni Mama Edsel og ni papa. Ganun kwaon man. Malay na to. Minta kabalos panahon. Di pud ay magampot ta sa Ginoo nga. Di pud ta ni anak nga. Unsa man? Bilingaw na day kang papa ma. Bilingaw na no, hindi ko man na Edsel. Pag di man ay Alan. Inyag kuan kanana ang mubalik sila din he. At sila balik. Dili na di ay. Ano sila sa interior. Oh, Adto sa kuan. nya Langit. mohilak din gyapon ka kay namigam nga wala mas papa. Oo. Then si Manoy pod.
Duha ka manoy. Makadumdum gapon. Nya natingamang ko nga sige mo ko kadamguhon kay kuyugon ba ko nila. Di man ka nga kuan, di ka makuyog kay ni ay. Niya pa man ta diri. Na pa may ati manuno ni mo na di ka mo anak. Ay nagila kay Na pa may ati manuno ni mo na di ka mo anak. ay nagila kay gistoryahan naman kanako nga inana si kog damgo natinga ko si kog damgo. Ati mo na ginapanimbuan kita. Mo gani bunga na sa kamingaw na ko sa tong Oo. minahal sa kinabuhi nga wala na dili no. Pero di lang ko makuyog. Dili oy. Di lang. Manong makuyog kung kuno ka. Parehas na. Napagani utang bayranan no. Maugod. Umanon sa ng utang na apay. Track na kuan. Bayronon. Napay mga Ngayo. bayro nun. Oo. Oo. Kuan kita sa Ginoo. Mangayo kita. Pakitabang nga. Tabangan gyud ta nga makabayad gyud ta. Nagyod. Dayon dili ta magkuyog-kuyog sa atuang mga igsoon imong papa. Dili ta magkuyog-kuyog sa atuang mga igsoon imong papa. Nagyod kay. Naraman na sila na ni na to. Sila dito na una naman sila nato. Hindi. Kauban na sila sa Ginoo ron ma. Na sila sa Ginoo. Dili ta magpadala nila oy kay tuan gud sila nahiluna naman sila dito. Nagyod. May naman nilang pagkabutan, doon naman sila sa Ginoo. Mangayo lang po nila nga magpakitabang ta sa tuang mga problema, tabangan ta nila. Ampo. Tabag Amba. ampo. Iampo ta nila sama ni kuan sa una sa taong dato og nila saro nga kanana ang nagampo ang kuan katotong dato nga tuwa sa impierno gampo siya nga padad nga hangyo siya sa Ginoo nga padad-an og kuan didto nga aron maka baton og kaluwasan mga lagad sa Ginoo dili mahisama kaniya no. Oo. Nanana man gid na mampo man na sila bisan wala na sila diri kauban nato. Nya madto taon niya matulog sa ta. Tulog sa takadyot. O sige tulog kay alas 3 kapin naman ko katulog gabi eh. Wala. Katulog sa saon ako limbag-limbag. Ako nakatulog mo ko hinoon kay kitong kuan. Wagay ko hugas mo ko niya. Ah, unya na ako ray hugas ana unya dadto sa kuan. Aw gabi bang hugas ta ako din kani. Wagay ko ka hugas. Mayo kalimti na mo. Madtos ka dadto ma. Di ma kay magkuan sa ko. Ma, Unsa man? nanata diri sa sementeryo. Oh, nanata diri. Ala, naog na. Isulod na diha. Saging-saging. Saging-saging ma. Oh. Nga ano mi diri mga langga. Dili ta. Kuan ay ayon. Hmm? Tamo gid. Nah, mo gihapon ang atong giagian. Kuan gihapon. Manoy Alan. Manoy Idsel. Deng. Daot ng kuan atong yung birthday o bulak. Nalaos. Ingay ra ba di Chris ay Jen. wala ni nilampas. Papa. Galing.
Ipag-ampo sa Ginoo simoy. Pag-ampo sa Ginoo kay aron kuan. Aron tagaan kag taas nga kinabuhi. Sus di ka namatay. Paabot ito siya sa dugo, no? Seperti yung dugaya ang Pero kuan. complicated na to ma eh. Hindi na nato makuan. Dali tamu nak dili. Kuan gid ay no. Tani dili. Tabalay. Balay. Tabalay. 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 Balay. Tabalay. Tabalay. Lakon ka. Kaya magsigli. Mami. Nak, sasabi mo mami. Thank you, mami. Nabusog kita. Na mga ayaw po sa tao. Mana ka ba? Kaya kumain ko. Ha? Kaya kumaka. Pagkuy. Halika ka ba? Thank you so much ate, my sister, sa pag-sponsor. And please, mga langga, padayon mo sa pagtanaw sa mga vlog. Don't forget to like, share, comment, and God bless. Please follow my page and also my YouTube channel. Thank you. God bless all.